Mananom kitag kahoy. Mananom inat kahoy. Para ugma damlag. Ugma damlag. Aduna tay mapupo. Ano na tay mamumu. Paitan ni magpuyo ta sa balay nga kitarang usa oy. Kanang wala tay asawa ba kay sus taong pagka moabot ang katugnaw. Sus magsigira gitaong kog kupot sa akong trambutso. Ay boom. Okay raw tao katong stock nga trambutso. Sus intaon. Akatora bag intaon ning bura-bura. Basta kay inagpiswit lagi sa aso inag-ana oh. Ay boom. Ay. Nak. Mo school na ka nak? Utay. Ay, pagkagwapo ka yung taon ng bata. Puryaga ba? Unya anak, nakakaon na ka nak? Naon utay. Unya, unsa may mong gisula nak? Ito imong luto na utin. Kabastusan ni bata. Kalain na, ay, boom. Usa lang namang bumtay. Ay, wala nak. Nya, ato na ka. Oh, Sige, babay nak. babay. Kalaya ka bata. Kinsa maron? Uy, nak. Nibalik man lagi ka. Yaway ko nila kinatay. Niyawtig yung sa makapag-away. Inyong ko nila bong ibig punulan ni ko no. Nainan yung bata niya. Pag naman siguro ni. Ay, boom. Unya, asa marong kaaway sa imo ah? Ay, kimilat. Tara, kuyog ta. Huwag naman tatay. Kuyog ta akong paupirahan ng imong baba. Kaya pa yung ta, kuyog ta. Asa man tatay? Akong ipatsin pipe na imong baba. Ta. Nadili man ko. Ay, yaman dukon ka man tikaan ng pala noon ron. Ay, boom. Dani na. Kaya magpaupir ta, pabina kasulugon sa mga bata. Ilagay ko tay. Ay, hilong iyakin mo. Paulawan ta sa mga tao. Ay, nga, hindi ko sabot mataaba. Bangon kayo, maulaman ta sa mga tao. Hilom ba, hilom. Di ko gusto nga sulugon ka. Kay akong dugo, imong dugo. Atay ko tay. Siguro ka mataka. Akong atay, imong atay. Atay tay. Siguro. Akong tuli, imong tuli. Atay tay. Kalain na bata. Boom. Di na. Dire. Buya, oy. Asa man yung tao ng doktor dire, oy. Ay, dira. Dok. May hapon dira, Dok. Oh, may hapon pod. Unsa may ato? Kanang magpatsika po takuan niya akong anak, Dok. Ay naunsa man mo. Wala man mo kalas 12 na. Kay bao mo, lunch break ron ako. In short, break time ron ako. Mupahuay ko, maong pakawa lang unya ko. Kung bulag na mo. Tawar ako po. Dok, maluin taong ka, Dok. Dalian taong niya mong pasinti, Dok. Kinapa ni siya klase, wala siya kasulod ba? Kay gibuli siya mga kaklase. Lingog-ngog ka ba? Nangyay kasabahan yung duha, uy. Mansam na sakit ano yung pasyente? Nung naabot man ka ng buli-buli. Di ba ka ng buli ka? O ba man nasa lubi? Kaduker ba na ni mong doktora ka, uy? Kuan man gudo ka nang giingnan siya mga kaklase nga kanang bungol kuno siya, bisag bungi gani ni siya. Okay naman guna. Unya, unsa may plano nimo? Dok, kining ako lagi unta ni siyang paoperahan, Dok. Unya, unsa may gusto nimo nga opera? Chicken fried? Daing? Stakra? Or katong bura-bura? Nga kusog ka mo maritis ang baba ba? Kanang bura-bura, kay kusog kay mo istorya, di ba nak? Ay, boom. Sige, pahigdaan dire mong pasyente. Sige nak, higda dire nak. Dira nak. Okay dok. Una na dok. Kalma lang, mister. Easy lang yan. Easy. Unya dok, okay na ni dok. Okay na kayo. Ako sa kuha ng bindahe. Aray! Bi, sulay ko dok, paistorya ako dok. Grabe man po ka. Ning ana naman ganitong aray. Adi ko kontento ato dok. Kay murang nasakitan raman to siya. Kanang pumistorya gyud. Sige, mister. Dong, sabay na ako dong ha. Sabay sa kong istorya ha. Mananom kitag kahoy. Mananom inat kahoy. Para ugma damlag. Umadamnan. Aduna tay mapupo. Ano na ay mamumu. Sama ni dok, ingon ka mauli ana. Di na nak.
Kay paupirante ka para di nakasulugod sa mga bata. Hindi lagi ko. Ay, hilom diya ba kay mapaupirata? Ay, hindi ka masabot. Bangon diya. Lawan ta sa mga tao.